Maayong hapon sa tanan. Daghang salamat sa matag usa nga niya diri aron maga simba sa atong buhi nga Dios og maga paminaw, no, sa iyang pulong. Kay nasayod kita, no, nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga mogawas sa baba sa Ginoo. So salamat sa Ginoo kay, no, nga na nahimong kanang magmadaugon, no, ang ato ang ginatawag nga prayer and fasting katong niaging semana, ug daghan tag giampuan, daghan tag mga gipangsang-at sa Ginoo nga mga concern regarding sa simbahan, no. Nagampo ta nga ang simbahan mo himog dako nga impluwensya sa komunidad ug daghan pa. Kay nasayod kita, no, nga nagkaligid ang panahon, no, nagkagrabe usab ang mga ginatawag nga persecution sa church or sa mga magtotoo. Okay? Nakita nato diha sa mga Facebook or news, no, nga diha sa China, sa North Korea ug uban pa nga privilege kay kita diri nga freely ta nga makasimba. Ang uban gyud underground. Unya matod pa sa akong nadunggan, perminti na happy birthday. Kay kung ikasog musulod ang mga pulis, "Happy birthday to you, bro." Ano bro? Sige, birthday. Kay nga naman ngano kay para naay rason perminti sa pag-gather. Unya kita nga magtotoo ba nga, Lord, kanus man gini siya nga mahuman ning mga paglutos nga naa man gini siya. Unya kani mga tawhana, Lord, nga sige lutos sa imong simbahan, magunsa man ni? Unsa may angay buhaton ani? Di ba? Nasayod ko nga ang Ginoo nakabalo, no, sa sitwasyon sa mga magtotoo. Kabalo siya sa ginatawag nga giagian sa mga magtotoo. Busa ang Ginoo pinagi siyang pulong, masabtan nato nga adunay rason ang tanan. Nganong gialaw sa Ginoo nga ma gitugutan sa Ginoo ning kining gitawag nga dautan og napoy maayo. Naa siya'y mga katuyuan niya na og muna siya atong tagaag pagtagad. Kay kaning anak sa Ginoo o ang mining anak sa yawa, they are actually, no, planted the same diri sa kalibutan mo na atong tagaag pagtagad karon. Now, kung iyong tanawon diri sa Mateo kapitulo 13:24 paingon sa 30, no, diha nato masabtan nga ang Ginoo aduna na siya laing sambingay, no, nga gisulti sa iyahang mga disciples. Ang sambingay, no, usa ka istorya nga adunay ginatawag nga kaning langit nun nga kahulugan, divine nga meaning. Og nagisgot na siya sa primero nga mga bersikulo diya sa chapter 13 og mga sambingay, and iyang giunhan ni siya og kato bitong sambingay sa ginatawag nga magpupugas, no, nga naay magpugas, naay magpupugas, nagpugas siya na uban ni adto dito sa kanang gahi nga yuta, napoy yuta nga batuon, napoy yuta nga sampinito, napoy tabunok nga yuta nga nitubo gyud. So dato nato nakita nga naagyoy, no, ang gihingarian sa Dios, no, kana bitong ginatawag ang pulong sa Dios, ang mensahe sa kaluwasan, gisabwag. Pero dili tanan mudawat. Naiuban ni dawat, pero wa gid ni dawat kay lahi ang motibo, munang wa kalahutay. So karon naay nimunga, naay ni-grow mga tinuod nga Kristohanon. Og naa poy mga dili tinuod nga Kristohanon, mga ginatawag nga fake, kay makita nato along the way sa mga pagsulay, sa mga ginatawag nga mga giagian, nakita ang tinuod na color sa kinabuhi. Now, gisgutan po diha nga naay ginatawag parable of the mustard seed, nga ang kining Kristohanon nga pagtuo nagsugod lang siya sa gamay hantod di dako. Kaning gitawag nga parable of the unleavened bread, nga ano nga usa ka yeast nga ni-influence sa tibuok nga pan. Karon gisgutan diri ang gidagdak kining gitawag parable, no, nga sa wheat og sa darnel or trigo og sa sagbot, kuyaw kini siya nga parable ni. Pero diri na to makita, ano, nga sa parable nga ang dakong grasya sa Dios. ang dakong grasya sa Dios, no, nga iyang gipadayag ani. Now, atong basahon ni siya nga parable para masabtan ginato ang before nako explain kay para makuan kita. Okay. Nadari sa verse 24. Unya, misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gihingarian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Okay. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, ang usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod ng pagbuswak ang uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og mingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto bang pang-ibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga ngani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." So klaro kayo diri no nga sambingay. Kung di ra tataman, nindot ang istorya pero wala ma-explain ang kahulugan. Pero sa pagpadayon na nag-explain ni Jesus, no, ang kahulugan sa ginatawag nga sambingay. Og mo kani siya ang meaning sa sambingay. No? Mga sulod sa sambingay or mga karakter nga ang tao dadto nga nagtanom, nagpugas is mo kana siya si Jesus. Ang kaaway, of course, kaaway man gyud, mao kana si Satanas. Satanas. Ang umahan, okay, kalibutan. Ang trigo, mga anak sa Dios. Sagbot, mga anak sa yawa, ulipon, alagad ni Jesus, magangani, mga anghel sa Dios. So, naklaro na to, nga muni siya ang dagan sa istorya og muning kahulugan, muni siya ang but pasabot di ay. So ato karong subayon ang ginatawag nga sambingay, himahimayon nato. Okay. Sa verse 13:24 ingon diri, si Jesus mihatag kanila og lain pang sambingay nag-ingon, "Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagsabod og maayong binhi diya sa uma." So, giklaro diri ang gingharian sa langit or ang paghari sa Dios. So, atong sabton nga bingkag gingharian sa langit, this is the rule of God, no? Of course, okay may po na masabtan nato ang mga palasyo, guban pang lugar, but dili gini siya mao ang gipot pasabot ang paghari sa Dios, no? Sa tao, sa no katong nahisakop sa iyang gingharian, mo na siya ang pasabot ano? The rule of God sa kinabuhi. Now, kani karon sama sa tao nga nagsabod og maayong binhi. So remember, ang tao nga nagsabod og maayong binhi mo kana siya si Jesus. O kaning binhi asa gisabod? Sa iyang uma. Nagrepresent na siya sa kalibutan. Of course, di ba? Nag-expect siya harvest, mutubo, mulambo, no? Ang ginatawag nga binhi kay sure siya nga kaning iyahang uma, tabunok nga yuta, mulambo gini siya. Pero Di wala diya nahuman ang istorya. Naay ginatawag nga kaaway, apan samtang nangatulog ang mga tao, ang iyang kaaway miadto ug nagsabod og binhi sa sagbot taliwala sa mga trigo ug unya mipalayo. Matod pa sa ako ang pag-study ani, mudo ni kasagara bitaw nga kana bitaw kung kani siya di kakabalos, murag lahi ang balos ba. Kani siya nga kaaway, murag tingali murag di niya kaya, tingali makig boxing ani or sa baka murag nani kaya ning tagiya sa uma, so iyang gibuhat lahi ang iyang pagsamok-samok sa kinabuhi. Nangita siya pamaagi is tingali kita siya og mga sagbot diha, iyang gitigom ang mga liso ani. Ukoy-ukoy siya sa tungang gabi, gisabwag niya ang mga liso dadto. Dadto pag yun sa taliwala, ano? Tunga-tunga gyud. Gisabwag dadto. Og ni-spread ang mga liso sa mga sagbot. Okay, dayon karon. Siyempre, kung bago pa, murag di pa kay klaro, no? Di pa kay klaro. Medyo nagsugod pa nagpanalinsi nga mga ginatawag nga mga gagmayng dahon, nagtubo. Unya, nagkaligid ang panahon, nagkaligid ang mga adlaw, murag nagunahon ting murag taas-taas tag harvest ani. Pagtubo kay murag naamay sa dihang nagbuswak na ba ang uhay, matod pa diha sa Bisaya, nagbuswak na. Dadto na makita ang katag nga dili ay tanan dadto sa iyahang uma ginatawag trigo. Naagi dai pay mga uhay or kaning ginatawag nga mga dili nay mga sagbot. Sagbot no ang gitawag na na. So kaning nga klase nga sagbot, kung ingon mo kitag sagbot dili ni Carabao grass, daghan man guro kaning Bermuda grass, lahi ni siya nga sagbot igsoon. Sagbot na siya nga murag dagway gyapog trigo. Kung dili ka expert, di gyud nimo ni siya makuan ba. Gani bitong mamatikdan. Nasagol, no? Pakitaon ta mo sa dagway, oh. Muna siya, oh. Ikaw kuno. Nakita nimong difference? Kani muni siya ang katong ginatawag nga darnel ug muni ang makaon, muning makalanag, muning makaon. So momaog kuan dagway. Okay, padayon ta. Ako explain ang tanan-tanan no sa no. Nakita na to diri no nga og ang mga ulipon sa pangulo sa panimalay miduol og miingon kaniya. Okay? Ginoo, dili ba maayo man kadtong binhi nga gisabod nimo sa imong uma? Naunsa ba nga naa may mga sagbot? So, grabe kadaghan. As in, makaingon ka nga, nakahanap po ni nila. Oy. Nya kaning sagbot nakabenepisyo, naka, di ba? Kung tingali mag kuan og kaning ginatawag nga fertilizer, manambok po ning sagbot, no? Unya, nakahuno na atong mga ginatawag nga mga ulipon ato kaning pangibton, Lord. Para mawala gyud, di ba? Kabalo man taon sa reply no, ayaw. Pasagdi lang nga motubo, hulaton nato ang ting-ani og diha nato tan-awon. Now, diri no, siya mingon kanila. O mo na siya ang point diha. Now, karon diri nga sambingay atong makita no nga ang trigo ug ang sagbot nagdungag tubo. So therefore, di ba, kaning mga wheat is, di ba, trigo gisabwag sa Ginoo sa umahan, nagrepresent sa kalibutan. Now every believer, ikaw ako nga nagtuo sa Ginoo, gitanom ta sa Dios sa iyahang kaumahan. Unsa man ni ang kalibutan? Mga igsonan, kung asa ka gibutang sa Ginoo, diha ka niya gitanom. Walay aksidente ani. Walay ginatawag bitaw nga ala ka na, no, na namot man ko ding lugar ah. Ngano nariman ko nakatrabaho ngano? No. Diha ang pagbuot sa Ginoo. Samtang naakas kalibutan, unsa imong status karon, asa ka na locate, you are planted there. And of course, kay giplant man ka sa Ginoo, God will be the one mag-sustain sa imo. And God will expect you to grow and flourish. Di ba? But sad to say, may unta tanan panahon nga sa diyang gibutang ta sa Ginoo, gibutang pud ta sa tibuok pod mga kauban wheat. No? Parehas pod trigo. Di pod kay kung asa ka gibutang sa Ginoo, kauban pa din nimo ning mga sagbot. Ang ilang kina bitong mga tao nga di magtotoo, mga tao nga di mo tuos Ginoo, na mga tao nga way pakabana sa Ginoo, mga tao nga iya sa kaaway. Nga buot mo sakit sa imuha, buot mo test sa imuha, and all of those things. But you know what? God will be the one. No? Atong tan-awon nga sa dihang, di ba, kaning sagbot ug ang trigo, pareho sila nakabenepisyo sa unsay naa. Kung magulan, alang-alang ang mga trigo ray makabenepisyo. Apil pod ang sagbot. Di ba? Kung naiinit, mainitan pod, no? Ang trigo, apil pod ang sagbot. Kung naay fertilizer, guban pa diha ang mga benepisyo, the same. Pero makita nato diya as God, no, nga naga-sustain ani, makita din sa kadugayan ang ginatawag nga bunga. Ug diha na dayon makita ang difference sa duha. Ang difference sa duha kung siya ba gid ay tinuod nga trigo or ginatawag nga sagbot. Now, ang realidad sa kinabuhi is this: God is gracious God. God is the God of grace. Na common grace nga gihatag sa Ginoo. Now, nakita nato nga, there is kalibutan, nakita nato nga ang matarong gi-prosper sa Ginoo. Di ba? Mga matarong nga tao, di ba? Gitagaya po good health, naagya po sila ay panalangin. Nakita po nato dari, nga na po'y mga dautan po gi-prosper. No? Na po'y mga dautan nga, grabe, wala man gini pagtuo sa Ginoo, pero grabe ba? Di ba? Makaingon ka nga, grabiha po ba? So inana mo pa, di ba? Parehas na initan, parehas na ulanan sa panalangin. Pero nakita na to dari, although this the same, no, grace and blessing that God has poured out sa ilaha, pero nagdiferensya sa bunga. Dari karon makita. Kay kaning dautan sa diyang, di ba, dili man na nila gi-recognize nga ana gikan sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, no. Ilang kasagaran is pride, mo result ang pride, mo result ang fleshly nga mga kinaiya, mga pagpanghambog. But makita po nato when God pours out blessings sa mga magtotoo, they grow, they become more and more like Christ. The response is different. Now, ato na siyang, okay, paghahisgutan pagyud pagtarong. Now, matod pa diri, ang wheat o kaning kinitawag nga tawag kani sagbot looks very similar, but it takes an experienced eye to discern between them. Dili ni siya basta-basta ma-discern. Pero the more ka mususi, the more nimo siya i-focus, mas makita nimo unsa gayud ang diferensya. So kung medyo tanaw-tanaw lang, by the distance, kung tanaw-tanaw lang, uy, kani sa hinapay lang daan, Kristohano niyo. Ang sa lips, murag klaro, dili ni. Pula ra kaayo. Ang kilay, murag apiki. Ah, di na Kristohanon kani kay muribot anog naong. No, igsoon, kung inana igsoon, unfair kayo. Kay, di ba, kumusakay kog jeep, di ba, kumusakay kog jeep sa una, pastor ko, tingala ko, pasakay na kog jeep, taguan man nila lang bag. Gabiya po ni nila. Wala sila ka ba, pastor, biya ako, pero, abi po kay, malaan po tayo eh. Alam mo yung, ay kabalaka, pastor ko. Naong-naong lang, wala. Apik. Salamat kayo, no, kay, di ba, dili ta ako lang point ba nga, dili na siya sa itsura, sa iyang sinuotan, kung dili, the more nimo is, makikuyog ka ng tawana, the more ka mag, Mas makita nimo ang iyahang pagka-genuine sa iyang pagtuo o dili. Kay the more nimo makita ang bunga sa iyang kinabuhi. Okay? Lisod na siya, pero all the more. Mao na nga, sad to say, dili tanan membro sa imong wider group, dili tanan membro sa imong panimalay, although na nag-ingon nga alliance na gyud siya since birth. Murag apike gyapon na alliance since birth or anak na sa Ginoo, luwas siya since birth, dili gyapon na siya. Because it will, di ba? Makita na to nga ayha pa ma-discern, ayha pa makita sa dihang ni buswak na ang gitawag nga uhay, uy. Di gid ni makaon kay kaning ginatawag nga tares, kung kan-on ni makalanag ni makahilo ba na kung imo na siyang ayom-ayomon, marsa kasi na lang eh, pare-pareha bitog naong, no, di na. No, meaning di gid siya makaon. Ang iyang bunga more or less pare-parehag naong, pero di makaon. So makita po nato, no, sa ato ang kinabuhi nga dapat makita nato nga nagpamatuod na kani atong bunga sa atong kinabuhi, ang result sa atong kaluwasan. No? Kana bitong sweet makaon, it will benefit everyone. Pero karon, tan-aw nato unsay nahitabo. Na matod pa diri sa Mateo 16 verse 17, matod diri, "Maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Busa ang matag kahoy nga maayo mo bunga." Okay, ang matag kahoy nga maayo mo bunga og mga maayong bunga. Okay? Apan ang walay pulos nga kahoy mo bunga og daotang bunga. So simple lang kayo. Di na kayo taas og explanation. Klaro na. Karon, unsa may kasiguruhan nimo kung ikaw ba trigo or ginitawag nga sagbot? Dili ni pwede, igsoon, nga assume-assume lang nato. Siguraduon gyud ni siya. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, klaro kayo ha? Dili tanan muingon kanako, "Ginoo, Ginoo," makasulod sa gingharian sa langit. Dili igo nga makataas kag kamot, makaingon kag "Praise the Lord, hallelujah." Dili tanan nga magkumpisal nga sa baka, although confession is good, but dili lang taman diha. Di lang taman nga dili nagpaila ka nga sumusunod ka ni Jesus. Kay klaro man, dapat ang bunga kinatibuk-an. Kung dili ang nagbuhat sa kabuton sa akong Amahan sa langit. So, dili ta naman ko'y uban mangingon nga murag luwas naman ko kay nakaampo naman ko atong ginatawag nga sinner's prayer. Nga nag-ingon, repeat, "Jesus, Jesus, forgive me, forgive me." Murag okay na to ba? Igsuon, you should examine. Matod pa diri, no, ato na isgutan niya. But klaro kayo, no? Kung dili siya lamang ang nagbuhat sa kabuton sa akong Amahan sa langit. So meaning, makita gayod sa atong kinabuhi ang kino bunga nga tinuod ita nga trigo. Nga kita ray trigo sa Ginoo, mga niluwas sa Dios. Unsa man giday kabuton sa Ginoo sa tao? Una-una, number one, to believe in the Lord Jesus Christ. That's number one. To believe in Him, that Jesus Christ, no, is the Son of God, died on the cross, paid the penalty of our sin, and He rose from the dead. Repent, repentance, kadua. And of course, diba, surrendering our life to Him daily. Dili man ibot pasabot nga kaning nagbuhat sa kabuton sa akong Amahan sa langit, perpekto ni nga tao. Wala may perpekto. Pero naninguha, di ba? Nag-desire nga mutubo, mahisama kang Kristo. Wala makontento sa iyang kinabuhi. Dili po siya maingon nga, "Membro naman ko sa GCAP, murag okay na ni. Murag nag, nga naman ko sa praise and worship, murag okay na ni." No, dili lang tama na, ga-grow ba gyud nga ang pagtubo nagapadayon, naga-desire, becoming more and more like Christ sa tuang kinabuhi. Because we believe that by bearing fruit, mas makita, no, ang kinaiya ni Kristo sa atoang kinabuhi. Dili ni sabot pasabot nga kaning naara ni sa simbahan. This is a lifestyle, igsoon. This is a lifestyle. How are you in your faith in the Lord Jesus Christ? Are you growing? Are you desiring Him? No? Enjoying Him sa iyahang pagkasya? Dili lang ang iyang gihatag, kung dili siya mismo ang imong gina-pursue. Are you in love with Jesus? So that's the thing that we need to ask ourselves. Matod pa diri. Matod pa. Klaro kay sa Biblia, susiha ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Nganong mapakyas ang tao? Tungod kay kulang siya pagsusi. Wala niya murag ganabitong wala say examine siyang self ba. Susiya ang mga pulong nga manggawa sa imong baba. Susiya, susiya ba? Basig lahi day ang imong gitindugan. Basig lahi day nga Dios ang imong gisaligan. Basig ang imong kaugalingon, susiha. Pagbantay, igsoon, dili ni siya kay ang what's at stake ani is ang ato ang kagugmaon, ang atong kaluwasan ug madamlag. But we need to examine ourselves. I don't know sa inyo ha, pero di ba every time ta, no, nga sa baka mo magkaon o whatever, di ba na magipag magsusi, no? Okay ba ni, limpyo ba ni, di ba? Kung nakay anak, susihon nimo nga ang imuhang gipadidi siya dili panos nga gatas. Dili pero na mato na isayo po sa, no? Pero akong point is susihon gyud kay what's at stake sa ang life. Okay ra tawa kay napaligaw na ko dito, okay gyapon, no? Wala ito siyang istorya. Pero akong point is, kung dili ta magsusi, peligro ang kinabuhi. Diba? We need to examine ourselves. Kung naa ba gyud kita sa atong pagtuo, tinuray ba ni atong pagtuo kang Hesus? Namunga ba ni? Pila naman ko katuig sa GCAP? Pila naman ko katuig sa YD group? Ha? Kung as is and where is lang yapon, murag wagi pagtubo, murag, ba? Kontento na lang ta kada Sunday, susiha. Basin ang atong ginapangita, ang experience lang. Ang, but dili gayud ang duwan nga naghatag gayud og kinabuhi. Matod pa diri, sulayi ang inyong kaugalingon. Okay, wala ba ninyo masinati si Kristo, Hesus Kristo nga anaa kanyo gawas kung napakyas kamo? So naay pagsusi ug naay sulayan. You test yourself. How do you respond during trials? Kana karon. Kung naay mga panalangin, unsa man ang imong response? Kung naay kasakit, unsa man imong response? Diya makita, igsoon. Di ba? Diya makita kung asa gayud nakabarog ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Kung inyong tanawon, matod pa dari sa 2 Peter 3:9, di ba? Ang iyang saad, ang Ginoo dili langay-langayan. Nianang paglangay-langay nga ginuhuna sa uban. Apan siya mapailubon hinuon kaninyo nga dili ibuot nga adunay mahanaw kun dili ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. Nakita nato diya sa istorya sa sambingay nga gihulat gayud, no, sa nagpugas nga mumature ang trigo, mumature usab ang ginatawag nga sagbot. Naghulat sa takna tamang panahon aron i-implement niya ang tawag nga harvest, aron pagdari na gyud makita ang dunay ginatawag nga separation. Of course, usa sa sila for the meantime, pero moabot ang panahon nga bulagon ra pud na sila. Igsoon, okay? God is the God of grace because He gives us, no? Matod pa diri, ang dakong grasya sa Dios gipadayag sa iyang mapailubong pagpaabot sa tumang panahon sa iyang paghukom. Adunay klaro nga paghukom, igsoon. Kana gisulti na gina ni Jesus. Pero kaning iyahang ginatawag nga mura bitaw ginatawag nga murag delay sa kalibutanon nga pagsabot, dili na sa delay. It is actually extension. Because God wants everyone to come to repentance. He is waiting for the right time to implement His justice. But as He waits, He also waits everyone to come to Him and know Him. Meaning, gusto ang Dios nga kitang tanan, no, mahimong maka-enjoy sa iyahang panalangin nga naa diya sa iyahang hingharian o kita usab. Kaning trigo, trigo ni gini siya. Pero samtang, okay, sa una, di ba, most of us, kanang sa una sa atong kinabuhi, sa wala pa nato mailhan si Kristo bura, sagbot to baya ta. Sagbot ta. Ang atong bunga di makaon, makalanag. Pero nay, nag-share sa gospel, nailhan nato si Jesus, ug nahimutang trigo. Karon, it's your turn to influence the world. Nga kung asa gibutang sa Ginoo, be an influencer. Naay reason ang tanan. For the meantime, grow in the Lord Jesus Christ. Because growth will always happen if you grow deep your roots, no? Si sa iya. And you will enjoy the benefit of His blessing and His favor because God is the God of grace. Our God is good. God is good. Ang Ginoo puno sa grasya. He is the God that we can trust. So for now, as you are living with the sagbot, have patience. Hold on. Because I know one day you will be experiencing the victory in the Lord Jesus Christ. And you have hope in Christ. Let us pray. Salamat, Ginoo, sa imuhang pulong, Lord, nga naghatag kanamo og paglaom. Nga dinhi sa kalibutan, Lord, imo ming gitanom. Og Lord, diri sa kalibutan usab, imo ming gitawag nga mahimong panalangin sa uban. Pinagi sa mga bunga nga nagresulta kini sa among pagtuo o kaluwasan diha ni Jesus. Ako mga pagampo, Amahan, nga imo ming gamhan, O Dios. Nga dili mi, O Dios, makontento kung unsa lamang, Lord, ang among naabot, but we grow more and more of you. Daily, O God. Sustain us, O Lord. Bless your people. And I pray, Ginoong Diyos, that you will be glorified in our midst. In Jesus' name, Amen.